Ipakita aksyon ato sa CDRRM Day sa Mandawi City. Ang mga emergency rescue teams gikan sa lain-laing may eskwelahan pamaagi sa pagsukod sa ilang kaibaho o pamaagi sa pagresponde. Ang live report ni Nico Serino. Nick. Yaslan kun kaniya adto mga grupo gikan sa kabarangayan ang gi-highlight ni higayuna mga emergency ug rescue team sa mga eskwelahan sab ang mipakita sa ilang katakos ug may pasabot nga di sila magpaawahi kung pagresponde sa mga panghitabo ang hisgutan. Sa CDRRMO Day nga gilusad sa Mandawi, ang mga emergency teams gikan sa lain-laing eskwelahan ang gibida ug mipakitag labok. Pinaagi sa lain-lain nga mga challenges, gisukod ang ilang kahibaw ug abilidad sama sa pagresponde sa mga insidente sa pamaagi pag-atiman sa usa ka pasyente, ingon man paghatag og CPR. Laing aspeto mao ang firefighting operations gikan sa bucket relay ugaling kinahanglan kini sa komunidad. Gihatagan sab sila kahigayunan sa aktwal nga pagpawong sa kayo ug sa unsang pamaagi kini himuon. Ang aktibidad mipakita sa katakos sa lain-lain nga teams gikan sa mga eskwelahan. Apan 5 ka grupo ang nagsangka kay sila ang mipasar sa pre-qualifying competition. Matud hinuon sa mga opisyales, tanang public high schools dunay ERT nga giumol o gibansay sa taga DRRM. Nagpa-elimination man ta. So after elimination man ni atong 5 ka buok nga mga eskwelahan nga top 5. So we conducted the elimination April 13, but we started training last March pa. When it comes to DRR preparedness or reduction, yung ani nga situation, walay grado nga basihan, no grade level. Even if you are in grade 7, you must be ready to respond. Lakip sa misalmot ang team sa mga grade 7 students sa bag-ong naumol nga Basak High School. Bisan bag-o pa, gisiguro sa eskwelahan nga may team sila nga andam mo responde ugaling dunay panghitabo. Lisod siya pero naman sa may learnings. Okay lang siya. Aso sa may learning. Kuan like how to CPR, like medical, baka like makatabang sad mi sa uban na need Kaning office sa disaster ug sa environment nagtuyot na gid sila sa mga school para sa ato ilahang mga kaning trainings and kaning education campaign when it comes to activities like this. Dunay premyo lan sa mga midaog sa kompetisyon kaganiha sa CDRRM Day sa Mandawi. Apan mas labaw kuno niini ang nakatunan sa makabatan-unan o kining ilang nakatunan magamit nila sa bisan unsa mang emerhensiya sa ilang eskwelahan ingon man sa ilang komunidad. Lan? Okay, daghang salamat, Nico Serino.